Karong adlaw nagkandak tag usa ka simulation exercise kundi ang senaryo ani flooding kay mao ni kanunay maengkwentro nato diri sa syudad no nanay yung historya ni ang Digo City, particularly Barangay Aplaya. So dito ni kandak ta og simulation exercise natay mga victim giun sa pag-extract ang mga kaning biktima sa baha no nya nagabot tay gibutang dito nga marag staging area naabot ta dito dinhi sa office sa mayor sa Ubos. Our mayor acted as our incident commander kaganiha. So pagtawag sa Aplaya nga naibaha nitubag ang atong mayor dito as incident commander, itubag niya ang RO nga ipa-verify unsa ka tinuod, gi-verify pag human itawag na po ang atong RO then girepresentahan sa atong barangay kapitan. Dito nag-deploy dayon ang atong incident commander atong mayor og mga equipment og mga responder nga mo adto dito sa Aplaya para magpahigayon og rescue operation. Dinhi karon sa ato ang evacuation center, sa City Evacuation Center, naa po dinhi ang aton mga taga DSWD, naa diri ang taga Red Cross, naa diri ang taga City Health Office, no? Kay matag usa kanila duna man ay role nga gampanan, no? Sa DSWD sila ang mag-extract sa mga data, ang sa City Health Office sila ang mag-evaluate sa physical o kaning capacity sa ato ang mga nahimong biktima sa baha nya naapod din ang taga engineering department para sa clearing operation, naapod ang taga Sindro para another sa clearing operation. Kay kung doon naman mga baha kasagaran manggod ana dayon impossible ang dalan kay daghang mga natumbang mga kahoy. So part gihapon sa simulation drill kato nga mga ahensya sa gobyerno nga diin maog yun ay mga gintawag tug line agency nga diin ato magamit kung magpahigayon tag kanang multi-agency cooperation para sa pag-responde sa usa ka sakuna, no? O panaglitan baha ba di nga maabot sa syudad sa Digos. Sir, kung naatay ma-rescue sir sa example sa baha, asa man nato dalon ng pasyente sa ospital o dire? Una-una na ang rescue, ang mag-initiate sa rescue ang CDR. Sa CDR, ang atong personnel kapasidad nila sa AMT o AMR, no? Ilahan ang i-extract from the site hangtod dalon na sila sa usa ka treatment area. Kung dito sa treatment area, kung kaya lang ng gagmay lang ang mga samad, gamay lang ang ilahang mga gibati, dito na kutob sa treatment area. Pag human, pwede sila i-document na lang din sa atong evacuation center. Pero kung dagko jud kayo nga bali, nga lumos, so ang mo take over na ang atuan ng City Health dinhi na dalon sa padulong sa ospital. Depende na sa ato ang evaluation sa ato ang ma-extract na mga biktima. Sa karon sir sa imong pagdumala sa CDR sir usa ka preparado na ang ato ang bukatan sa mga kandahiya mga sa pagkakaron duha pa lang mi kabulan dia sa atong syudad sa Digos nakapahigayon nami og ICE seminar incident command system nya naapod mi kuan karon kaning simulation exercise. Siguro matanawag nato og sa ilang mga previous trainings na taas-taas na ang level sa capability sa ato mga responder. Pero as to training, pretty po yung daghanan itong paginahanglan nga i-undergo para mahimo bitang well-versed nga mga responder. Kasi plano ni mo ani sir mag quarterly ba ning ipahigayon sa sama aning drill? Akong target po human aning sa flooding simulation, target na ko ang kaning gitawag nato landslide, no? Landslide kay sa syudad sa Digos mga 40% nato sa tuang area is kaning hilly ba nas bukid nya prone man ta sa landslide nya naman tay mga kaigsuonan dito nga mga nanimuyo. So simba ko lang og nay mahitabo kinahanglan ready pod ang ato ang mga responder bahin ana, pero it requires special training about kaning katawag nato kaning pag-respond nato sa mga landslide nga mga senaryo. Dili na siya basta-basta. So siguro by next month magpakanda ko og training about landslide sa pag-rescue kung nasa landslide area para pod nga ato ang ma-equip ang atong mga respondent anak niya
After sa training, mag-CIMEX na yun ta para Sa ato. mga equipment ano sir? Sa equipment nato pinasahi pod nga mga gamit sa landslide rescue. Mahal kaayo siya gani sa training. Ang 50 ka tao gipangayuan mi og 470,000 sa trainer, mga accredited trainer gikan ni sa national level, sa regional level. Apil na dito itong mga gagmay nga mga equipment, no? So nanahid ko kang mayor, ningon man atong mayong mayor nga basta para sa katawan sa Digos andam siya mutabang. So i-provide niya ang 470,000 na kinahanglanon dito para sa training, seminars and workshop about landslide. Misahin ako sa katawan sa Digos, matag-usa doon na gyud tay rulyo mahitungod sa pag mintinar sa ato ang kagwalingong seguridad, no? Kung dunay baha, di ta magpaduol sa mga sapa, no? Kung dunay sunog, magpalayo itas kalayo. Kung dunay ulan, magmatngon ta kanunay. Kay ang responder moabot ra jud mi puhon og naa na aktual nga panginahanglan, no? Ang first step jud sa inyong safety is kamo mismo within the family must be very vigilant about disaster. Nya pohon magkita-kita ta ninyo sa inyong barangay kay doon na po may ipahigayon nga mga workshop and seminar about disaster prevention. Thank you. Well, sir, ginatawag na to siya flood evacuation simulation exercise, sir. Bali, yun yung hapon na rain or shine, padayon niya, sir. This is to test the interoperability between departments and CDR Council sa Emergency Operations Center, sir. Para masanay sila sa... Mura po siya kung atong paminahon, natin ginakandak nga earthquake day sa ubang mga agencies, school, dayon kanisya kung flood good nga scenario. Kay tungod ang Digos City, sir, number one yung natural hazard nga calamity is kani flood, then landslide. Pero in real Makoy, sir, real scenario, kung dili na matabang makaya sa atong resources sa Digos, manawag mi sa province, o sa province na po, siya na po yung manawag sa ubang mga lakbit nga munisipyo na mutabang sa ato ang kuningani ang Republic Act 10121 in terms of interoperability sa ay mga disaster mahitabo tabanganay within sa lakbit nga mga silingan nga munisipyo, sir. Bagyo ma-predict pa nato ni siya, sir. Ma-predict nato tungod kay naay mga national agencies like kaning Pag-asa nga na incoming nga mga ingani nga mga panahon nga weather disturbances nga na makaprepara ta sa atong pinaagi sa kanang pagpahibalo sa barangay magpahibalo sa siyang mga Fisher Fox nga bawal ta managat aning mga panahon na aning mga orasa aning mga adlaw bawal managat ay nga na. Then sa pinaagi na awareness sa ilaha nga during nganing hour na ay landfall may tabo, so expecting ta nganing nga damage. Pero kung expect nga katong prastong niagi nga katong nilihis gani nga bagyo, sir, nindot kay nilihis siya, pero kung niabot to siya depende sa prediction sa Pag-asa kung sa kakusog single number 1 man to, kana siya possible na siya, sir, nga kuan si Mayor Cagas nga i-preemptive evacuation tungod kay siyempre ang study sa Pag-asa nga signal number 2 ba 3 kusog-kusog na gyud, so depende na sa atong chairman sa CDRMC kay Mayor Cagas na ipa-evacuate na sila kay di nato pa buton to ana ang mahitabo, sir. Sir, will train ba ni tanan nato mga CDR personnel, sir, sa in terms sa tanang mga rescue operation? Sa CDR personnel, sir, naay mga na-train na diri in terms of sa emergency medical technician, in terms of sa medical, naay sa kanang Ardana rapid damage analysis, naay uban sa rope nga naay mga nadungag karon si gipang dungag ni Mayor Cagas nga para madaghan ang grupo nga responder. Gina-train na mo sila in terms pa sa medical nga side, sir. Kailangan yun sila i-train. Then previously na may mga initial lang nga training na na-conduct sa within lang sa in-house nga training na mo. Siguro following na mga weeks nag-invite po ta ani sa DOH for katong mga EMT na jud na mga training, sir. Unsa ka importante, sir, nga dunay sa manini nga training? Importante kayo, sir, dili lang sa tuwang personahe sa CDR, kung dili yun sa tanan, down sa barangay level, sa school, sa mga private public school, sir. Nga na. Kay katuna, ginapangusgan ang DRRM
even sa kanang mga klase, sa classroom, sa elementary, kay ang DRM man good, dili na sa ingon sa response lang aside, kundi na po siya sa mitigation and prevention. Nga na, sir. Sir, kung sa kadagong tabang sir sa add-on ni Mayor Cagas ka puwersa na ginumagan mo, di ba? Dako siya tabang, sir, kay tungod, example, na mo adtog, na ang ginakater sa CDR, sir, like kaning mga vehicular crashes, na yung mga libre ang padala padto sa Davao, may patakaran ni Mayor nga wala sila bayro nun, wala sila kanang obligasyon sa CDR nga ibayad sa ambulansya kung dili sa mga lifesaver rescue vehicles nato kung naslihang yung i-transport ilang pasyente padulong sa Davao. So kailang gamit kayo nga daghan, gi-provide man po ni Mayor nila Sir Hilgo, but request na mo nga kailangan maging ani mga personnel, ngani mga kapabilidad kay sample drivers like ingana kay para kung naay mga available sakyanan upat napoy mga at least 5 ka driver available kay na may mga sakyanan sa nakita nato sa kuan sir natay mga daghang mga vehicle din mapaspa na nay tao gyud nga assign nga driver sana nila. So dakong tabang ang daghan nga train nga naa diri sir. Sir, last sir, masahin mo sa mga Digosenyos, mga katawan sa Digos na kung unsa nagpangabana ang katuang buhatan sa CDR. Para sa preparedness, sir, preparedness. Nga na ra gyud kay sumala pa sa katong mga gipansuri namo sa mga barangay among mga lecture sa ilaha ang learning through education is less costly daw than learning through tragedy. So, kumbaga, the classic na prevention is better than cure. Ano siya? So, apil ta sa mga training nga ipahigayon sa panggobyerno ni Mayor Cagas para sa barangay, down sa barangay level, even sa kanang mga private schools, agencies, sir.